Di lang tama, basa ba? Di mo na luparos truck. Okay na na siya. Saka yung mga ko guys, manghilot ko. Hello guys, masang gabi guys. Yung model ko daning lapik ga. Narinig ko guys, yung kusina nag buwan. Kanang luto ako na kahoy kay sagad hangin. Silbidad ko orang sagad hangin sa gawas. Nangani sa lamang kus palan. Hindi ka na guys, huwag na sa mapinturahe diha nakita kay huwag pa na matiwas. Likod man ni siya sa CR. Dari na pinturahan na ni mao ni sa bintana. Nagibutang bali na dari aga na mga butangan na lug. Kuan. Salamat day kado ni Mambi. So ga kon guys kumbati ko pamaninda na pud ko guys kay kuan wa palagi na matindigahang tindag to kay kuan. Kapang ipaaga tong among kuan nga posti ba. Hindi man pwede dito magbuslot sa juta kay makasab-an tas tag-ija man ang ipanggitaan na naman og pamaagi nga pwede rang maalasa ba. Jadi pwede na to dugajan itong cellphone guys kay mag-ura ba ni madaot sa init. So tangi lang po din ugma guys kay magsugod na lagi tag paninda. A few moments later. So diyan na guys, nakaluto na taog biko. Napining order danin dyan, ganing uban hanap po sa ipang display. Diyan man basig makakita ka na namang sa likuda rin kuan. Wa pa ni sa mabutag pinturahe kay wa pa ni sa mapinising og skim coat. Kay na short og skim coat pero dari ra man sa gilid ma'am na di man sa makita. Dari na sa gilid sa kuan. So yummy biko, nero biko siya na. Guys, nakakuan ako og ito ka tab. So napo na sa katab pero agtulo ko to ana gi-deliver na. Salamat kadto sa kuan, grasya og sa kasug sa itong panglawas guys nga maka paningkakay tanja. Wa pa ko nakapagluto sudan guys kay wa pa nahuman nahagahang kuan kanang tindahan dadto pa na atepi kay papulihan lagi ni Ma'am Bisminda og sin. So mag-deliver na ko dana guys kanang suroy na ko didto. Napo ko ice candy nga isuroy. Salamat kadto ni Ma'am Bi sa mohang menu nga kuan kanang table nga nice kayo. So maghatid na ko guys lani. Layo ba na ang isuroy? Wala ka tama ka paninda guys. Bati ta kay. Bati lang ta. Nuri tag ang inabuhi. Wala naman ni gamay na naman ni kay hala naman sa gi-deliver ako ban. Yung mga ning message. Oh, palit na mo biko. Biko, mamalit mo biko. Suli na ko guys, salamat ka di sa mga palit. Ano sa may mahimo na ni mong papa oh? Ano sa man taon ka oy? Pasabak man? Eh maglisa si papa ni mo diha eh. Na nagbugnuan na siguro pug ka kay naay mohang naong oh. Na tan-awa ni Kulo ning lingkod na sa tubangan nak. Nawa ni mo iro ni Kulo.
Yung tumutong na sa tubangan. Oh? Yayong. Yung tabang na. Oh, yayong. Hawid. Yayong gawas. Ito. Hawid. Yayong. Samok naman dyan na siya. Puluran ka ng amusanggi. Tanawa lagi na siya pa, oh. Dito ay mahimo anak niya lagi. Ini ara dyan na siya sunod-sunod. Ita danti ay ma. May bang makatabang ra ba jud ka? Diyan na guys na. Ang naghimo na lang kog ideya nga kuan ba. Kanang yana bagay butang na. Kanang tawag dito baldi. Oh, butangan na diha babaw. Para ipato na lang girin buhayan na. Kaya kung magkatong ganiha pa dong to dito. Lain po to. Wala mo ka makasabot sa buhatan god. Kana di butang nga dire nya. Kana diri patungan ingon dito. Okay, ganiha lahi man to katong gisukod. Ay patungan og kahoy diri ba. Dayon po dito. Para dito magputuan. Pusik balik. Itag ni Danti oy. Dito maka kuani mo Danti ay. Siguro ka tabang na siguro ka. Yung pinakadugay na mong iro na. Lunis sa kasina. Kay kuan lagi guys kanang di lagi. Kung sa portable sa kuan. Rapal. Ini kelurahan guys. Kuan init wana. Kuan na nanaligsik bisag init aw. Oh lagi init siya pero nanaligsik. Dagko ra ba kay taligsik na ah. Taligsik ti perting nita. Oh lagi. Unsa naman ni kalibutan na. Climate change. Nay taligsik na dagko kay lugas ba nya. Init.
manok na! Kalit og bundak ag uwan. Di makahimo dadto ma'am kay nani. Ganiha grabe initan na karon nani bundak ag uwan. Ang ipagawas ag mga tanong para mauwanan ah. Niya gisilong na mo ag sin kay kalit na magbundak. Magtaod na tas papaidi niya kalit na magbundak. Oh. Nakuida nga sambong guys nga panghilos. Ang alcohol kay nay magpahilot nga yubog isipon. Dili na ko dag simpon daw dili. Ayaw lang. Ay. Di lang tama basa ba? Di mo na para struck. Okay ra na siya. Saka yung mga ko guys, manghilot ko.